Nakumana ang pagayom-ayom sa Biliran Bridge o gipaabot nga maagian sa mga sakyanan nga adunay gibug-aton nga 5 tonelada sa sunod buwan. Ang maong taytayan mo'y nagdugtong sa Leyte ug Biliran Province. Ano ang report ni Femery Dumabo? Taas nga linya sa mga dagkong sakyanan sa may habig sa probinsya sa Leyte nga nagpaabot nga makalabang paingon sa Biliran Province niadtong Huwebes tungod sa kabati sa panahon sud sa pipila ka adlaw sa niaging semana. Sukad pa niadtong Disyembre sa miaging tuig, gidid-an una nga makatabok ang mga truck human mag-viral ang video sa bridge nga miuyog aron mapaayo kini. Hinon gitugutan ang mga sakyanan nga may gibug-aton nga dili mula pa sa 5 tonelada nga makalabang agi sa bridge. Isakay na sa Roro ang mga truck nga mulabang paingon sa Biliran ug pabalik sa Leyte Province. Apan tungod kay ting-uwan sa niaging semana natanggong ang biyahe sa mga truck kay lapukon man ang dulhugon nga detour road ug kuyaw sa aksidente. Hinon niadtong Biyernes sa pag-arang-arang na sa panahon nakaagi na sa detour road ang mga truck paingon sa Pantalan. Mukapin sa 3,000 pesos ang bill of lading ang beranan sa matag truck nga ikarga sa Roro nga usa sa hinungdan nga misa kagamay ang presyo sa mga palaliton sa lalawigan. Subay niini nangitaw pamaagi si Biliran Governor Roger Espina nga maminusan ang epekto niini sa presyo sa mga palaliton sama sa pag-subsidize sa lalawigan sa 2,000 pesos sa 3,000 pesos nga bayranan sa mga truck matag karga niini diha sa prime ug basic commodities pasakay sa Roro. Tumaas din po talaga ng konti pagdating dito. Pero ang ginagawa na lang lately ng mga ibang contractors natin is binabarge nila directly to Navalport. Napagkasunduan din that yung Biliran Chamber of Commerce, sila po ang nag-handle ng management. No? Pero non-profit po ito to maintain yung price within the province. Moabot sa 1.7 milyones pesos matagbuan ang magasto sa lalawigan alang niini. Busa nang hinaot si Espina nga mahuman na ang pagpaayo sa Biliran Bridge. Mapabilis lang po ang assessment ng kung ano na pwedeng makatawid, kung 15 tons ba or pwede ba ang 20 tons na makatawid na sa newly repaired na bridge. And of course, we are also praying na mapondohan po yung request ni Congressman Jerry Boy Espina for the new bridge. Silagway no ni Engineer Erwin Antonio, District Engineer sa Biliran District Engineering Office sa DPWH Region 8, nga human-human na ang pagpaayo sa taytayan. Gipabot na lang ang masusi kini sa Bureau of Design sa DPWH sa dili patugutan ng mga truck nga makaagi sa taytayan. Nahuman na ang trabaho sa taytayan sa miaging Biyernes. Hinuna dunay mga kawani sa DPWH nga nagpadayon gihapon sa pagtimbang sa mga sakyanan nga moagi sa bridge. Expected sana na matapos by June. Dahil mabusisi masyado yung sa ilalim pala kasi different kasi iba kasi yung pag-repair natin tulay kaya hindi man mo talaga in the same construction matter ba na pag mag-repair tayo buong tulay ang kunin natin, hindi man pa isa-isa man. The bridge now is substantially completed. We're just awaiting for the load capacity assessment rating from the Bureau of Design in which we keep on follow-upping doon sa central office kay ngayon kasi yung makita natin yung focus kasi ngayon is nandyan man sa San Juanico Bridge. Samtang gipaybausab nila ni Governor Espina ug Engineer Antonio ang plano sa pagpabarog sa mas dakong bridge kung itawag niya kini kaduhang bridge diha sa Biliran Province nga makadaog og mas bugat nga mga truck nga moabot sa 40 kapin nga tonelada. While having this bridge retrofitted or repair, there also a plan na magkaroon na ng second bridge. So this is a simultaneous process. So sa mga taga-Biliranon, sabihin ko na sa inyo, pasensya lang tayo. Oban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.